Sumardeng kang agmimiyaw. Pakanangkan. Ay na, nakabutol mo dahil ito yung apusa. Nakadakdakkel. Oh, antoy ti ka na mo, Ay, anay ko. Kinaramutan na mo tayo. Anay. Naungit at talaga na ito imported apusa. Anay ko. Inan, anong na itapusa? Ma'am. Amom ka di, numano ti pinanggatang ko iti day tapusa, ha? Amom numanaw? Ay, saan, ma'am? 30 mil ti pinanggatang ko iti day ta. Amom, numano ti 30 mil? Amok, ma'am. Sweldok iti abulan ti 30 mil. Nasaya at amom. Ano matay day ta apusa, bayadam. Ha? Ay, saan, ma'am? Isalbag na ito yung apusa. Magtal na ka man apusa. Nabampanungak lang aro din na naglinlinis iti kulungan. Hindi ka pagpakaturog. Na, apay nga taasaan ang makatal na dito yung apusa. Ha? Ay, adagayang pusa iti tawa. Mawata ko. Porsonadan sa dito yung apusa, ada iti tawa apusa. Kayat mo day ta apusa, uraysan nga imported akasken ka? Amang mangan lang iti siit, ken ulo ti tinapa. Idinto tatikang kanam, sika apusa anak kangingina, kahit naimimas pa ingam tikang kanak. Na, ay agure ka. Tiliwak man da di apusa, ta ipaasawak iti day to imported apusa. Chuchaw! Chuchaw! Ay, pilang! Ayan nan ngay ni Chuchaw! Birbiro kak mat, nanang. Ngam birbiro ka niyo matgayam. Ay, saan ababalay na mapanditan akal abalay? Paltugan da day jay! Pagan ano damat ngay apaltugan dya pusam? Kat pinidpidot yun lang, matitikal sada. Ay, oray, no pinidot ko lang ni Chuchaw di tadyang siyawn. Nasingbat day jay, kan saan nga agkalaw. Ala, nanang, ni Chucho. Ay na, ang damat ka ni Jay Tuktok di dakal abalay di karuba. Ay, saos! Ay, Chuchaw! Matindag ka dita! Ay, bumaba ka, Chuchaw! Ay! Nanang, papanan yun? Ay, mapan ko alaan, anay, Chuchaw! Nanang! Ay, aksardang kayo. Ay, ang mga nutiliwan na ka dyan pulis dita. Ay, wan gayam anya. Ay, ang mga nupaltugan na ka. Ay, ikat ka sa nung arod ang maalak ngay ni Chuchaw. Ay, pilang, matindag jay pusak. Ay, saan, nanang? Ay, siya kunti makam mo. Ay, paltugan na ka dyan, pulis. Isakripisyo kun at ibiyag ko. Para itiday dyan apo sa'yo, nanang. Anya! Kasano nga taaya ang maalak dyan pusa? Ay, no apay nga may dito balay tibak ng akaruba may. Di jayan. Anya nga taaya ti pambantayan na ditoy. Adda nagmiyaw. Kaya't nasawan. Adamot pusa da ditoy. Isulagit di, di na mapanawan. Meow! Meow! Ha? Ay? Sa! Meow! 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 Ay, manong! Ay, adeng! Ala! Di mo muti bagbagamon. Ay! Adeng, sika di balasang agsibsibog iti mula, di tabangit abalay. Ay! Kanaon ka makita, no kasta nga agsibog ka iti mulam kay. One! Shock! Makikita nakmat siguro no agwalwalisak dito arubayan dagiti boss ko anya. Ay, wala. Makitkita ka. Adeng, nagpintas ka mo gayam no maasitgan ka. Ha? Ay, kwa, manong, umay ko kumaalaan niya po sa may. Ha? Anya ti kolor di po sayo? Puraw. Tinagan na. Ay, no kasta. Isu di mang bambantay, iji po sa may. Kun kahit adamot po sa'yo. Ay, adda. Pusa dagiti boss ko, anaungot. Adda ka no, breed na. Nangina ka no. Kasta ka day? Ay,
kaya't mo akitain, adeng. Sige man, manong. Kita man anya ti breed day tapo sa'yo. Ay, wow! Nagpintasan day tapo sa. Ay na, nagmayat dagiti matana. Nagmayat ti dutot na. Kung natibos ka, Persian cat. Uy, Persian cat kano dayta? Ay, nagngina siguro day niya. Ay, uy, nangina adeng. Ay, manong, babae kat japusa me. Ay, isu mo lagayam, asubla-sublian na to'y pusa dito. Ay, ay, sus, singmang putan jabus mo ang lalaki. Ay, uy, ay na, makita na ka. Ay, sapay na ungot na jay. Ay, manong, ilamang nak Ha? Ay, ang mga nupaltugan nak no makita na. Erneng, Apay, sir. adda bisita? Awan, sir, awan. Apay nga adda tsinelas ti pang babae ditoy. Nagpastrak ka iti bisitam ditoy balay me? Kwa, sir. Anyang iti erason ko. Ay na, anyang ati erason ko. Ado ti mapukaw agamit ditoy balay me, Erneng. Ha? Nangina dagita agamit. Isuasaan ang mabali nga agpastrak ka iti uray asino. Naawatam? Uwan, sir. Kwa, sir. Chinilasan ni ma'am dayta. Tsinelas na? Amom ka din no mano ti presyo ti tsinelas ni mamo, ha? Nangina, sir. Pag tsinilasam kit din iti maabutan at tsinelas? Ay, ni. Ti imported apo sa'yo, sir. Mailusan ka na kayo. Ni Garfield. Pinakan mo matlaang. Uwan, sir, uwan. Pinaggatas mo. Uwan, sir, uwan. Inakman kitaan. Shh, hoy. Rumor ka ditan. Awanan ti boss ka. Ay na, naungot at talaga day taabos mo a pulis. Agawid kan sakbay nga agsubli. There's Uy, agawid akon. the chinilas mo jirwar. Di mo liplipatan, uwan. Ay, uwan manaw. Aguri ka. Ay, Anyat nagan mo. ay, pilang. Earning mo't kanya. Ay, kasano ay gayam ni Chucho. Sino man ang nachucho? Chipusa me. Umay kon to itulod, iji balayaw. Hoy, sika alakay. Apay, sir. Agaramid kami iti gate ditoy. Ikatan nyo dagita nga alad. Adamot tan gate yaw, sir. Agaramid kami pa'y nga ron iti may sagit ditoy. Kanapay nga agsaludsod ka. Katdagami mat daytoy ya. Angam, sir. Kasla kayat mo ti agkad-kada. Sir. Apay ngay. Inasot mo matanda tapaltog di tasikat mo. Isu nga rod! Jak pa'y naus-usar daytoy kat. Ay, di mo usaran kanyak, Nunatangkan ti ulom. Talagang usarag kang ka. Chuchaw! Uy, bumaba ka dita. Andi ate! Pusa may dayta adda iti tuktok ti balayaw, sir. Chuchaw! Bumaba ka dita. Chucho! Bumaba ka! Matinag ka dita! Chucho! Nay, apay ngay. Si mabali mo't ang titimak ni Sir Pulais. Chucho! Get down! Get down! Ay na, baklan samat ni Sir Pulais. Anya ti kayat asawan daytoy? Adda puraw apo sa ijay kulungan ni Garfield. Ay sana mabalin daytoy! Ay, talaga asaan? Nasken nga damot laang breed na apo sa ti maasawa daytoy po sa taaginatang ta itinakangingina. Correct! George! Ah, Api nga uray ka lang kini agsasao. Kan sabali ti panagpitik-pitik dagiti ramay mo. si Kamat, tila madmadlaw mo. Irnay! Ay, napananan dahi ababaw nan. Pukawampay Irnay! Pigsampay! Ay! Hay! Saan naka talaga dangdanggan? Sika man matimang pukaw kun na. Ha? Shak? One! Sika, no talaga matlaang at pulis ka. Erneng!
Erneng! Erneng! Ay, mabit man lang. Ne, adan ni Erneng. Apay asabali ti panagpukaw mo no bumaybayag. Nalapit. Tilay bagbagam. Irning ha, talagang agdwa-dwa akon kan ka. Anya ko matipagduwa-duwaam. Saan kan samat apud-pud no alalaki? Ay, haguray ka man. Pagsaritaan ta daytoy pusa, ang nailaok dito'y kulungan ti pusa taan ang ina. Pusa daytoy ti karo bakat. Isungarod nga ay ayabak ni Erning. Awan samat tan dito'y balay day taababaw nun. Anya ti imbagakan ka daytay karo ba tayo apulays? Ikatan tayo kanun dayta alad. Tagpaaramid da iti may sapay agit da. Gate manan. Talagang ipitan na tayo dito dagita abak ng agasawa. Ay, Kurt. Kastala ti biyag, Bak nang dangamin, Kurt. Iso amaramid dati kay kayat da. Ayun nga raw. Ayun gaya. Nakitak ni Chuchaw ijay nga to ti balay da. Ay, kat nga impalak mat ka ni Pilang. Ay, di na paigayam na ala. Ay, amangan no paltugan jay pulays. Ay da, kakaiso na pusa nito'y balay. Ay, ayan nan ngay ni Pilang. Taibaon ko manan ama pannalaan. Nanang, aglablabaan. Di nakman pagsubli-sublian iti dakkel a balay. Dandaniak na tiliw. Anya, Isublin to ni Erning ja pusam. Erneng, jay, para walis na dita. Nanang, iso timang tartarakan iti imported apo sa subya-subyan ni Chocho. Kasta aya. Nay, ada bisita. Sige nanang, siya kung timang ilukat itiri daw. Tanagbuntog ka matamag na. Kumusta Pilang? Si kamot gayam, Erning. Ay na, awit mo dahi tapusam eh. Ay, uy. Umay ko isubli ni Chucho. Ay na, nagsayatan. Agyaman na ka. Ay, Ah. Nanang! Nanang! Ay, adan dya pusam. Ay, Saus. Ay, nasaya at matbarok tayong sublim ni Chucho. Mailiw ako dito'y apusak. Bareng aganak to iti karupro pa di imported apo sa dabus ko. Ala, thank you Erning. Ay, nanang, adan ton breed dagiti anak ni Chucho. Anya bread asasawang matpilang. Ay, umunag ka agayam Erning. Tagtutong-tong tayo. Pastrakab mat ngamin ni Erneng, Katawan mat. Umunag ka, Erning. Ay, kuha saan ay? Apay nga, nakabakpak ka. Ha? Pinapanaw dak dagiti bus ko. Ay, ngala, palawan kayo pala dita. Apay nga, apinapanaw da ka. Nakita da ngamin nga da iji kulungan ti pusa da ni Chucho. Anya? Saan da kano akayat nga da sa bali a pusa ama ilawok iji pusa da. Nang runakit no awan breed na ti mailawok. Makapakonsensya mo. Diyay gayam po sa miti makagapaw. No apay anaikat ka iti trabaho. Sa nabalin Kastalat ti biyag? Pilang? Anyang rod ngay? Naumakmutan iti kinaungot da. Ay, tayo ko na nangarod iti pagsasaaw. Nasaysaya at ti simple abiyag. Ngem tibak ng anaungot kun di makaaw-awat. Kun may sa, talaga kayat kun ti pumanaw. Nasaysaya at paikat day tay tarakan da apusa taad da breed na. Ngem isuda ngay nga gasawa. Awan breed da. George, sa anak ang makaturog dita apusa. Nagpigsa timyaw na. Manon arabi asaan na taa pinaturog. Kasano asaan nga agmiyaw kat di mo matpakpakanan. Ne, apay kumaasyak ti mangpakan kan kuana. Sika. Anya? Sika ti babae. Isu asika ti mangpakan. Naglaing ka nga gibaon. Apay nga induron nak ditoy. Sadot ka nga min. Apay nga idurunak nga ay.
Jay pusam, ang kapakanan. Pusa? Duatang akin pusa. No saan mo ko maapinapanaw ni Erneng? Adda ko mamangpakan kan ko ana. Kat mo si katinang papanaw. Isubli kon day tay jay nanggatanga. O di sublim. Sakit din ti pagtaraknam di ta pusa. Wano saan ipadawat mo laangan. Ay na, nagsakit isikat ko. Nabambanugag. Nay, apa yan nagsipngat dito'y balay? Ay, awan sama ni Bernard. Bernard! Lakay! Ayan mo! Bernard! Awan sama ta talaga. Ay, adan sama nin na panan na. Nukasta, saan pa'y nga rin nakaluto ah? Eh, sigmang pagkagayaman ba kahit? Naggapuam. Apay-api na nawam da ito'y balay. Ayan nga dagito ubeng. Nya kalaki din na ya. Kiss ka mampay. Kiss-kiss nga. Tap na maagasan at ibanog. Saan Ay. Ad-ad mabanugak. Sumangputa ka saan ka pa nakaluto. Iso nga roda nagawid ak tao mayak agluto. Amok amabisin kan ba kahit? Ang kapay ayaban dagito ubeng, tanay, rabieng. Makiayayam da pay lang gitarwar. Ay kita gawid dan tulat ta ah. Oh, anya ti kahit mulutwak ba kahit? Ay amukon. Di paborito. Kasi kakit nga rod ti Reyna apagserbyak. Reyna sasawan. Kakaasiak nga aglaklako ije palingke. Di nakpay umay tulungan. Agungot ka man ako na akon. Dita pusom. Ay na, agtugtugaw ka lang dito'y balay. Arakupan ka man lang. Tap no maikat ay taungat mo. Ay na. Ibatan na man. Ay na po sa pinaglamsimot tapayod mo. Anyangay nga raw, kat bangus kas kada tilapia tilako. Ay talab kalat ta. Nakaglutong ro dahil. Pinaturog kong dagiti ubeng. Dua talamanganan bakit? Ay nalakay, kaya't ko kumamot ti agdayet. Tani ibagbagada analukmagak kanuuna yan. Ha? Asino tinang ibaga? Dagijay kakadwak nga aglaklako ah. Ay na. Uray si kapay ti kalulukmagan a babae dito intero alubong. Saan ka nga isukat iti sa balay? Si kalaang ti my one and only love ko. Talaga lakay. Ay, bakit? Mm. Igatangan naman iti motor. Anom ti motor? Kay pagmotor ko ah. Papanam? No da papanak. Magmagnaak. Di kakaasiak. Tas lak pimpi man ay. Ala, igatangan kanto. Itan ah. Kasapulak at talaga. Di mo matin pabayagan ah. Ay, una yan, nagsakit at talaga to'y bukod ko. Ay, masahyak inton madamdama bakit? Ah? Aginawak. Kahit numalpasak nga ginaw. Ay, kahit sikati asikaswag ah. Talab na lab ka nga ron. Tireng! Tireng! Awan samat ni Tireng dito'y balay da. Numapay ang nakapigpig samat ti patukar na. Nakaiddamat ijay salas ni Bernard. Umasidiga man. Bayaw! Bayaw! Nay. Sika magayam. Pakapsutan man day tapatukar mo, bayaw. Ha? Ay, apay ay bayaw. Umay ko kumaitad day to'y bayad ti inutang ko kaniti Tireng. Ay, napan ngamin naglako ni Tireng. Ano? Anya? Uray Domingo, mapan aglak-lako. Ay, kakastala ti biyag ah. Agtrabaho, oray Domingo. Tapos saan nga agbisin ti pamilya na. Di mo kinaduan. Ay, kabailan na kanong arog nga oras isaw. Ala, itad mo itong arod deto'y kankwana. Ay, wait, manong. Bayaw, di mo unay papigsaan day tapatukar mo. Tapno saan nakaakagura ti karuba. Sige, inako. Bakit? Ay na, nagsakit at talaga to'y bukod ko, lakay. Aday maintad ni manong mo a kwarta. Bayad na kanong iti utang na. Ay, nasaya at may nagbayadan. Iso pa apang down tayo iti motor ko. Di mo man pa ibagbaga day ta motor. Nagsakit nga rin to'y bukod ka. Masahiyang ka. Ay, uwan man tanay. Ay, talaga nagsakit. Maguray ka. Di motor ko nga eh. Magtal na ka man pa ilang. Alang araw din. Nagtal na ako. Ay, anay ko. Dito siguro ka na yun ka pa naglakla ko. Iso ti pagsakitan to'y bukod ko. Naku mga min tulungan nak.
Siyak man tinakita maun. Katuan, di sa anak ko mga agsakit iti kastaw eh. Mayatan day talikod mo, Mare. Ay, uwan maray. Saanan ang nasakit? Nagpadoktor ka? Saan? Minasahin naklaang nila kay ko. Nagimbagan. Ay, katmayat ano kas na? Saan ka nga gastos pa eh? Tadya pagpadoktor ko kuma. Iso ti pinang down mi iti motor nga ipagpagatang na. Ay, iso nga rod ajay nakitak ang motor nga inusar na. Uwan maray. Pinili na mo, dyan napartak. Nangina day jay Mare. Ang Papanan na ngay nga rod, di nakita. Motor nila kay mo day jay mabas? uwan mano. Nagpartakan. Sapay one helmet na. Ay na, adda pasurot dyan motor a helmet. Ngam di naman kahit nga usarang. Kita amaan nila kay Mau. Anya ti kita manang. Di papapanan nila kay mo Uray po utom ti imbagak ita. Taadan motor na. Agbalin asursuran daw nila kay Mau. Hello, Miss Beautiful. Nag-cute mo din, dahil motor mo. Tingay driver na. Sana cute. Siyempre, mas cute. Umayak man gumatang iti sigarilyok dito kantina. Pinagbantay na klaan ni Antik. Jen, tinagan ko. Single. Siyak mat ni Bernard. Single mat lang. Amom, agbagay ta. Agpadata a single. Uwan nga raw. Ano? Italaan nadlaw ko nga dagayam napintas a balasang dito'y kantina. Napintas ka nila, ay. Sexy nga, ay. Napintas kan sexy. Umay ka gumata nga kanayon dito, ya. Ado ti kantina kababay mi. Ngam, dito ito ti paggatanga makanayon, okay? Ay na, nagsakit man ang tisikat ko. Kasapulan sa manin ang mamasahe Ay, Bernard! Bernard! Ay, napanan naman nga tan. No, kastoy kasapula. Awan. Kasano asaan nga agsakit day tasikat mo, Mare? Kat inaldaw kamot ang nakatakder nga aglaklako. Ay, wan nga road maray. Jak mo namnam ang hindi asawak. Apay ngamin nga ingata nga may motor na. Kat no nakitak idi na minsan nagpamyanan da. Sino ti kaduan Adamot ka angkas na babae, Mare. Anya, Wan, long hair, di ka angkas na. talaga nakita maray? Ay sos, nakita. Saan ka nagbidot? Kabisadok di plate number ti motor na, Mare. Agawid lang, makita na. Bernard, thank you iti dahi ti a joyride. Awan na nyaman na. Amom, naragsakak no si Katika Duwa. Ay no, ura siya. Naragsakak mo. Umay katag meriendata. Ay, kwa. Saan ay? Umay kakitin. Siyak tagbayan. Ay, si ka Bernard, apay nga itaka lang ang anagawid. Ay, napana nakibasketball. Among ka diyan, nagsakit ti bukod ko, Ay, kasta ya. Naigatangan ka lang iti motor mo, di na kun kayat amasahyan. Masahiyan ka itan. Ungayam, asino jay babae akaangkas mo? Ay, adaya. Ay, di na kulbudan. Nagpagatang ka iti motor, tapno da pagaro mo? Ay, saan matakas ta bakit? Iti nagatang dita motor, di nakpay pulos inlugan, uray na minsan. Ay, wala niya. Ay, umaikan tayo lugan kan. Ay, saanan? Anya ka na ito yung misis ko na yan. Bumura man na. Di ka di ko. Sige, inaldaw nga ilugan kan. Tapno di ka gungit. Asino, jay mangi ang angkas kan kay ti motor? Ha? Ni, adayaman. Di ka aglibak kanyak. Ay, boyfriend ka lang Ngam ko namlan agasawatan nagsasaw ka. Di nakisuksukat iti sa balay. Nungay saan ka na kayat? Anya kumat maramidam. Makapatayak. Anya,
Makapatayak ko na ka. Makapatayak. Apay ti ko na magnerbiyosa. Oho, di nakman but-but ngan. Di mo partakan tagpataray at ang mga numatinaga. Ay na, nakalukluk po ganito nung ngamin. Anya ti ko ram? Ay, awan. Uy, uyawan naksamatan. Ibagbagam analukpaga. Apingin sartan mo. Awan sa mga gasolina nan. Oo, di nakman ulbudan. Makitak mo't kat no naibusan ti gasolina na. Wano saan pa'y? Ah. Ala, ituloy mo tagpataray. Papananta? Ijay, Ijay nga. basta. Ay, amangan na matinag ka. Basta, Ijay. Una yan. Ay, di ka man nagbani-bani kas dito isang wanan ti kantina. Ada birbiro ka. Agtal na ka. Agawid ta. Batanak. Hoy, sika! Siyak ka de, wano dahito kadwak. Sika! Asawak, dahito kadwa. Hoy! Sika Adabiana! Anya. Bagbagam dito asawam. Tag-agawon na ti girlfriend ko. Udno ka de, Bernard. Pat-pat yung mati, bagbaga dahito tao. Agdidik dan to pa iti girlfriend ko. Anya. Ah, Ay, anay ko. Anay ko. Apa tinong panak? gaputa kastuyang ti pamagek. Isukat na kun iti sa balay. Mapanakon. Ah. Namsakbay apo manawa. Dahito iti para kun ka. Ay, anay ko. Anay. Anay. Adaywam ti girlfriend ko. Apay, adinak tinulungan. Babairo. Ha? Kayat mo tanayunak de tatong pakendanog asinagrapaw. Ha? Kayat mo. Ay, kwa. Anong? Inak isubling di motor nila kay ko. Apay ngay, sayang mat Us-usaran na matgayam ama panagaram. Kuna kun ket. Ila pa kadandanunan dagayam. Mapmapanda ijay biglang liko. Anya? Iso atap no agtalnan iti kalukwan na. Inak isubling. Ipasublat mo langan kanyak, ta siya kon ti mangituloy amang bayad. Ay sige nga rod manong. Tapno sa anak kon amarigatan. Ket, ayan nan ngay nila kay Mau. Aday jay ikak iti pagnakman na. 1, 2. 1, 2, Nanay, maray! 1, 2. Ano aramilam dito likod di balayaw? 1. Ay, kumaray. Ag-exercise ak. Ay, na. Mayat man day ta outfit mo, maray. Ay na. Ay, nga minto'y bagay maray. Isong ag-exercise ak. Ay, kat, nasaya at day ta, maray. Kan, an nadakmot at isalunat ko. Kastamot tanto'y pamagay maray. Kat, ayan na nga rodan ngay ni Bernard, maray. Adda ijay palingkay maray. Inikak iti pagnakman na. Bangos! Tumatang kayo di Bangos! May kayo suki! Saan na lang siya Bangos? Bernard! Aglakla ko ka ni Lamlamas? Ay, asino ka? Ha? Asino ka? Di mo kalubantaro pa ma, di mo lingdan. Ay, umadayo ka. Mabayin kan kanya. Ay, umadayo ka, tagbambantay ni misis ko. Misis nga, awang mo ti makita ko Adda dita! Nasiglap day jay. Iso nga umadayo kan. Kumatangak man iti sardinas, nanaik ka. Tay basit laang. Ay, wad, Merlay. Ay, mabidlaan. Ay, sakti unaam na ka. Tanangin ni na tigatangag. May 1 kilo a karnit baboy, taagadubo akman. Nay, naimas man ang tisidaan nyo ita, Anjay. Ay, katkas tala tibiyag, anana. Agsida ka iti naimas, tapno na pigsalat tatibagi. Saan akas kadagiti dagduma dita? Abugbog tong langaruden a sardinas. Kantay kabasitan pay. Pagraranudan da asa nga pamilya. Asino nga, tinakda ka ba, Anjay? Ay na, asino kumapay nga nana? Ay na, Angie. Uray sardinas lang ti sidaan mi asa nga pamilya, tawan utang me. Saan kami nga minakaskada kayo, asa nga pamilya, nagado, ti utang yo. Iso di ka man kundi palastog dita. Ha, ibagbagam akarnit baboy ti gatang masidaan nyo.
Pwe? Hoy, Marle! Umapal ka lang kanya. Ngamen, makasidaak iti karnay. Idinto tasika, tinapalangarudan, wano bugbog tong atuyo. Pagpipirsayan nyo pa'y laang. Ay, uray pay! Sana bale! Awan ilumlum mga nga utang ko. Sika nga'y, feeling back nang. Ang nagaduti utang mo. Ay, hustag! Hustag! Di kay agsin nung bat dito istor ko. Ay, anyay tayon tay gatgatang marlay. Taitod kaon. Sardinas abasi, tigat-gatangan na. Sige, ito dyan. Tapno pumanawon dito. Ay, Anjay, sumardan kan. Maditikas ta. Sana nasaya ati agkakaaruba nga aga-apa. Bakit? Nadamag ko ang nakisinong bat ka manan ni Angie. Ay na, sana siyak tinagprovokar ni Anjay. Agasam, inuyaw na ti sardinas agat-gatangag. Anya? Pasikat kit dit awanan ba ina? Gaputa karnit baboy ti gat-gatangan na. Uyawan na ti sardinas agatangag. Kunamlan bak nang. Padak tumalang agab abang laan. Imbag kumamaan, no jak amo nga do ti utang na. Ay na bakit? Imbagak matkan kan aliklikam ni Angie. Ngamin, kanayon kayo nga agapa. Kas kay laubing asaan ama anawa. Saan nakapabak ng kwa na? Bakit? Tay kunada nga roden. Kasapulan ti panagpakumbaba. Tapno maliklikan ti apa. Kasano nga agpakumbaba ka ni Anjay kat talaga karkaritan nak. Kunamlan bak nang ngampadak tumala mamirmiraot. Saan nga minakasta Talaga jak atrasan ni Anjay. Tungpag to naman minsan. Ay, jak kaya tikas ta nga ugali bakit? Agpakumbaba ka lata. Tapno maliklikan ti apa. Oy, sige Angie. Ag-manicure ka pa nga umuna. Kat kalabasan na. Ag-pedicure kanto. Kan pukisan kanto. Sige, Brenda. Kita tay maibagay kanyak apokis, ha? Kaya't ko nga inaldang anapintas, ha? Flang. Masapul nga papintas tayo. Kastala ti biyag, Angie. Kabayatan asi bibiyag tayo. Agpapintas tayo. Agpa-beautinist tayo. Una, enjoyin tayo ti biyag tayo. Babaeng ti panagpapintas tayo. Okay, irugita nga Ruden. Ngamin, servisak pa ni Merly. Agtakulot ka, no, sika. Tidang nga babae. Takayat nakatuladan, ha? Agraraman kiti, ha? Adda pagpapintas na, ngampasig mat asardinas ti si Dada. Anya? Amom kaday, tunggal agra na kami ijay store, sardinas lata ti gatangan na. Ket, anya ko matiparikon. Ilalaok na kano dya sardinas, iti kanantay aso da shih tzu. Ay na, tingunam kitde. Ilaok na itinatang asida unda. Tangamin, di da makagatang iti karnay. Ay na, girl, grabe ka, aning. Aglibyo ka man. Di ka aguy-uyaw nga uray pa ado ti kwartam. Anya kumangin no sardinas ka natang lati si Dada Merly. O, Naglastog nga may, ngamawan mo't ilastog na. Kunamlan na pintas mo. ay, apo, jakman amo kada kayo adwa. Alakid din. I-manicure kan, i-pedicure kan, tapno malpasan. Kagurak at talaga day di Amerly. Gapo talastog, pilitin na tagpapintas, kan agpasikat. Hindi na magkabailan. Che! Ay na, agyaman naktay may ka Brenda. Jak masango ti mapan agpaparlor ije ile. Iso nga in-text ka idikalman. Ngam, api nga itakalaang. Ay na, sorry girl. Imo na ngamin ang nag-text ni Angie. Iso syempre, iso ti inudnak. Nagpa-manicure, pedicure, ka nagpapukis ka niya. Na, nagpapintas mo ti Lusyang? O, nagpa-manicure ka, uno pedicure. Ay, syempre kan ikulot mo ti atid duga bukaw. Ay, sure! Ay, nabagay mo lakit din, girl. O sige, kulutan ka, sakbay adalusan tati kukom. Agore ka man. Anya nga itimbagbaga day nga Anjay. Ha? Ay, kwa, awan. Apay. Anya kumangat ibagan na?
Amo ka. Nagado ti sinarsarita na kan kamay papan kanya. Ay, anya kayo kidin adwa. Apay aya adi ka akin kinaawatan. Agpis kayo kanin, tapno naragsak ti biyagyo. Uy, nagalas man ti kasta nga kakaruba, agpipin na sakit. Sige, ibagamday ta ken Anjay. Ngamen, ni Anji ti lastog, ken nalaing agpasakit. San laday ta? Pasikat pay! Itay ka kadi pwede ito yung waiting shed nga gururay iti jeep, Junjun. Wan Mila, jakmeten makalugan. Ala, aguray talatan Sa dino ti papanam, Mila. Inaklag umatang iti masapsapol ko iti school. Sige, agkuyog talangan. Tauray siyak, inakmat gumatang iti masapsapol ko di eskulaan. Di nakagura? Siyak ngay, kagura nak. Anya kumaaga po. Uray siyak Awan mat gapo na akagura ka. Takanayon nga gapadananang ko kun nanang mo. Isuda, sa baliak. Uray siya sa bali akmot. Ay, Mila, kaya't nakadi apagayam? Dayjay, nasingad apagayam. Kasjay. O sige, manipod ita. At best friend tan, Junjun. May ka, intan lumugan. Naimas to'y tinapay da. Magustuak. Mabisin kang agpaiso Mabisina ka talaga, Junjun. Ay, gayam. Siya kung tagbayad dito meriendata. Saan Aggudwata. Tagpada tamat nga estudyante. Sa bagay. Aywan gayam. Anya nga tati aramiden ta. Tapno agkapyadananang ko kan nanang mo. Anya nga tati aramidon ta. Ay, kanayon da nga agapa. Nakababain da. Wan nga raw. Nakababain ti kasjay nga aramid da. Kinapudno na. Ibain ko ni nanang ko. Tanaglaing amakyapa. Uray siyak mo't Ibain ko mo't ni nanang ko. Kaslawan manaknakom da. Ay, Junjun. Putno ka di tinadamag ka. Ano biyam ka no tay laad nga anak ni Marley, Ha? Ay, jak kayat day nga agbalin a girlfriend mo. Pwe! Karupro pala unay tinana. Losyang. Anyamat ng tikasta nga ugaliyaw, nanang. Nakababain tikasta nga ugaliyaw. Ay, basta! Jak kayat amakisiningad ka iti day anak ti agim pipintas a babae. Awan mabalin yon, nanang. Ngamin, kayan ayat kon ni Mila. Anya! Ay, sana mabalin! Ibabawin day tayong bagam! Ibabawin! Anya, kayan ayat mo day dya, Junjun? Ay na, Mila anak kaya. Nagado di ti mabalin mo apakiin na yatan. Dayjay pa nga anak ti kabusor ko. Nanang, iso nga ita. Naskan nga agkapya kayon iti ina ni Junjun. Ngamin, agayan ayat kamin. Kat-awan ti makalapod iti ayan ayat me. Hoy, Mila! Ubing ka pa lang nga makiboyfriend, ha? 16 mo lang! Isoliklikam day dya, Junjun! Nawatam, ha? Diyak kayat ni Junjun, ha? Parakan ka! Ay, saan, nanang? Awan makalapod iti ayan ayat me. Bakit? Sana nasaya at makikita da kayo dagiti tattao nga agap-apak ni Angie. Ta agayan ayat mat gaya man dagiti anak yung. Ay! Buisit ko ni Tiday Jamila. Nakiboyfriend kit din iti anak ti kagurgora ka tao. Ay, nagkapya kayo ka din. Tani, agabalayan kayon ton. Ay! Sana mabalin! Bakit? Kas itinakunakken kayo din. Kasapulan ti panagpakumbaba, tapno maliklikan ti apa. Iso akas ti aramidam bakit? Ha? Nalag-an teriknam, no, awan kaapam. Ala, ingka makipagayam kini Angie. Sikan, ti umuna ang makisarita ken ko na, ha? Apay kumasyak. Kan may sa talaga alas tog day jeng Angie. Kunamlan asino. Ulitak manan bakit, ha? Kasapulan ti panagpakumbaba, tapno maliklikan ti apa. Kanayon mo alaglagi panday ta, bakit? Nanay, ay, nagrana kayo mananadwa dito yung istoro ko. Merle, Anjay. Ay, diyak kayat nga agapa kayo dito, oy. Ay!
Hay! Oh, anya tigatanga, Marley. Ay, sardinas man, nana. Tay basilaan. Nay, ha? Anya nga ti kinatawa mi tinapigsa, Anjay. Ay na, tay gatangan na sardinas, nana. Ah, Awan lakat, sardinas tigatangan na. Anita, kat, si Kangay, Anjay. Anya mo tigatangam. May sakinaw a karnit baboy, nana. Naala, ikan kayaw itigatangan yaw. Katjag kayat nga daag sao kada kayaw, ah? Agulimag kayo lang. Uri ag kinusilap kayo ditan. Basta di kay agapa. Oh, talaga? Pis kayon ka ni Angie? Ay, nagmayatin. saan kami apis? Eh? Lik-lik-lik ako. Ay na, amon, girl. May mayat, dawan ti kaapam. Iti kasta, kanayon ka nakaisem. Ket saan nga agkuretret day tamuging mo. Ah, Kan may isa. Madi akitaan. Ati abalayan mo to, ket kalaban mo. Ay nako, wrong. ay, Iso nga ita, agpapintas ka man na. O sige, manicurean ka, ket ipedicure ka. Kan, lakuan ka iti bangbanglo. Iti kasta, saan ka ana ang dod. sige. Agpamaglo ka ka na yun, Merly. Tapno dadaama in love kan kanila kay mo. Sige nga ro na. Ken, hoy, ada isingasing ko. Anya day ta. Sagutam ni Angie iti bangbanglo. Ken, agkapya ka yun. Iti kasta, naragsak ti biyagyo. Anjay! Umaya man! Sika? Anya ti bagam, ah? Ay, mabitla ang tanday sagot ko kang ka. Ataw. Ha? Anya ngay day ta? Adda pa'y ribon na. Bangbanglo day ta, Anjay. Ginatang ko kan ni Brenda bakla. Isagot ko man kan ka. Takayat kong agkapyatan. Ngamen, agayan ayat gaya man dagiti anak ta. Ke, madi mo ta kitaan ano, agsubsubang talatta. Ha? Anjay, namiris ko ang husto dagiti nangag ko balakan. Nga agkapyatan, tapno naragragsak ti biyagta. Madi ka no adda apam. Takanayon anak kurut-rut ti muging mo. Ha? Agkapyatan, Anjay. Mabalay? Ko? Alan, awata mo na ito sagot ko kan kabang banglaw. Kastanda, ti pan nakikapiyakan ka. Kamaudyanan na, Mila. Nagkapyan dananang ko kan nanang mo. Kastala ti biyag ako nada, Junjun. Dumteng latta ti makuna akapya. Kat, kasanungay. Ipaypay sultan ati ayan ayat ta. Ha? Ay ayatan ka talaga, Mila. Oray siyak mo, Junjun. Agayatak matenkan ka. Ha? No kasta. Ituloy ta ti ayan ayat ta. Total. Talagamat nga ay ayatan kan. O sige. Ngam, ti panagadal ta ti pangpangruna ta Tamasapol ang makalpas ta, Junjun. Una, kasta ti aramiden ta. Nay, pudno ka day ti makit kita. Nagkuyog kayo mat. Anjay, Marlay. Una na ika. Ingkam ija iskwilaan. Taadda ka no meeting dagiti parents. Ay katawan naimbag man ta nagkuyog kayo. Idinto ta sigod nga agap apa kayaw. Idi day jay nana, ngam saan itan. Ay, kasta Laglagi po niyaw. Agabalayan kayon taon inton madanon ti aldaw. Isarom ba nga kinkin na awatan kayo? Wen nga rod, nana. Gusto da ko na yun, nana.
Agadal pa dagiti anak mi Masapul ang makagraduar da. Ay, katuwan Iso nga ita, ipakita yaw ang naragsak ti panagkuykuyog yu adwa. Tapno agbalin kayo nga inspirasyon kadagiti anak yaw. Nanay ka. Ay, kababaing ngagpaiso ti ugalay kan aramid ko iti kalabas. Ay, uray siyak nga rod. Sika ngamin, Angie. Di tala mga apakanyak ti ammo. Di ka man marlay. Katnodang nga kamot ita. Kasta Maragsa ka na kada kayo adwa. Ala, ituloy yaw, tinasaya at alinlangan yaw. Makitam ita, Merly. Mayatan ti panagkuykuyog yu kini Angie. Basta ti kunaken ka. Kasapulan ti panagpakumbaba, tapno maliklikan ti apa. Wen lakay. Siyak tinagpakumbabakan ni Angie. Iso nga ita, peace kamen. Uy, mayata. Ay, kastala ti biyag ngagpaiso lakay. No daduma, maghiapa ka. Angam kastay na ko namon, nasaysaya at agpakumbabalatan. Kastala ti biyag at talaga bakit? Saan amaliklikan, ti saan apagkikin na awatan? Angam na masulbar da ita, babaan iti nasaya at asarita, ken panagpakumbaba. Oh, anya ti aramidem dita. Kutkutwak ni Brownie, nagadungamin titimol na. Agsukat kan, tama pantalaan ni Mami. Si kalaangan. Nick, agtal na ka man, Brownie, takot-kutuan ka. Ingka nagsukat, Susan. Si kalaangan kunakmat. Ada paggasolina. Awan na rod. Gidanon mo na, iti balay damanang mo. Dumawat kan tulangan kaninanang mo iti paggasolina. May mayat ko man umay ka. Nagadunto man na sa unimanang mo. Bagsika at amanang mo, siyak ngay, naikamkamang aklaan. Mami, naisagana kong tibadong. Ay, papanawan nakmanan dito'y balayaw. Ay, nauma kayo ka din kanyak. Saan akasta, mami? Namin ano ngamin ang nag-text ni Frederick. Mailiw kanumot kada kayo. Ay, nagrigat nga rod ti agakar-akar iti balay. Oh, isunday ta. Agsagana kayon, mami. Mami! Mami! Ada kami dito. O niya, agawitan, Mami. Frederick, umay ka. Aday bagak. Anya day tama na. Ano sa inyo ni mami, Nasurok a 17an. Medyo ada pa nagkabaw na. Hindi talaga yan. Pakanin nyo iti gusto, Di yu bisbisinan. Uwan ka di. Tanag yun na ya. Di yu liplipatan apatumaran iti maintenance na, ha? Taning, adda high blood kan diabetes na. Adda pa'y matkit di agas na. Ngam inton maibos, gumatang kayon to na. Manang. Kasano nga minan nga irwar ti pensyon na? EJ-ATM. Mabiit na ang. Ited ko kan ka, J-PIN number na. Adatan dito balaya? Wen, Mami. Kitaan day pagnama. Abay ngay. Adamot abot-abot da ito'y balaya. Imburnal day ta. Ay kasanaw nga da imburnal dito yung nagtibalaya. Mami. Dito kayo pailang, ha? Dito iti silidyo. Ha? Dito iti silid ka? Wen, anusan nyo pailang? Linisak to, into na da oras ko. Ay, una yan. Nagpudot dito kan, nagbasit mo tanda ito'y silid ko. Stock room mi nga min da ito'y idi. Paturugan nak dito stock room. Ay, ijay balay damanang mo nga Eva. Dir ko anti silid ko. Umakar kayon to, inton malpas ti papaaramid mi ijay may kadwa akad saran. Dito'y kayo pailang. May mayat to ti silid mo ijay nga to. Nalawlawa ken ada aircon na. Ati una ajay silid mo ijay balay damanang Eva.
Anya ka matan. Kut-kutwam manan ni Brownie. Anya ko mangarod nga iti Aramida. Agluto ka na. Saan na mabali na mabisinan ni Mami? Awan ti mailuto. Awan ti asukar. Awan ti kape. Kan imay da tayo pinutdan iti kuryente. Anya? Ay, awan amin, Frederick. Ay. Iso amas daawak no apay kayat mo nga agyan dito ni mamim. Amok mo't anaruam iti narangay apa nagbiag. Danag mon aya bakit? San ka agkatawa? Amok ana istrikto ni mamim, ta teacher may day. Naungat at talaga day jay. Ni Mami ti makaammo amin kadagita ababayadan. Ha? Dayto yo. ATM? Iso nga sardeng mon dayta panang kutkutom kini Brownie. Papananta. Intag shopping. Di mo ibusan dahil ice cream. Mga anak pa di tayo madamdama. Napuno pa lang tangiwat mo. Tilmunam pa dayta kan kanam sa kagsao. Ibusan mo't nga minday tamakan. Di mo ibusan dayta kay Ibat siyam dagiti umping. Ita akla makaraman ti kastoy. Ay, ni mami ngay gayam. Ayun gayam. Dandanik na lipatan. Inakman kitain. Ang mga nakariingay. Ay, nagbaran ay ati panawan. Puduta na ka talaga dito'y nangipanan kanyak ni Frederick asilid ko. Kasano ay amalukatan to'y ridaw na. Frederick, anak ko! Frederick! Mami, nakariing kayo gaya man. Wan, sa anak mo ta makaturog. Ay, kunak no nakaturog kayo. Ay, puduta nak dito'y asilid. Sige, yalaan kayo iti electric fan nyo. Ay, nagpudot at alaga. Aircon, ti ka sa pulak. Aircon? Ijay balay damanang mo. Aircon, ti silid ko ijay. At dapay bukod ko at telebisyon. At dapay ref ko. Aya? Ay, agawid aklangan ijay balay ni manang mo. Ay, Mami, saan kayo nga gaw-awi di jay? Dito'y kayo nga agyan. Ay, unangam. Anyamat tanday to'y silid ko. Kasla silid tipas. Mala, bayan nyo. Linisak. Di kayo madanagan. Nagatang mi amin na nakasapulan dito kusina. Jay laangan burner ti sanpay ang nagatang. Susan. Saan na kayat ni Mami ti basit asilid? Kat, sa dinoy nga ron ti pagyanan na. Dayjay mo't lang ti available asilid. Susan, dagito'y groceries kat magatang taamin da kita. Uray je burner. Una, nuadda dito'y ni Mami. Kat, Isupay lang ti maturog iti silid ta. anya, unay kamot taon. Ay, isan mo't ang mabalin Kayat mo nga ultimo buggoong kat saan ta magatang. Pagturugan tayo nga rod. Ijay salas. Dagiti nga ubeng. Di ijay salas. Anusan tayo pay lang ti agaplag. Anya! Ngamot ton, trabi tayo nga agakakaritig kami. Anus laeng, Susan. Anya pa'y. Anya pa'y ti kasapulan ni Mamim. Aircon. Kunakon ko. Talaga ang nakaarte ni Mamim. Anus laeng kunakmat. Diyak to pa'y napadpadasan tinag-aircon. Bayadan da ito'y ATM, ti bill tayo iti kuryente. Diyak kaya ti maturog dito'y salas. Agsakit ti bukot ko. Awan ti kutsyon na. Anus ka kunakmat. Ay. Agtan na ka man. Mangag na ka ni Mami. Apay ko manumangag na. Saan na kayat tinatagari? Kayat na tinaulimak. Ay, nga pa'y nga rin saan na kayat. Ibagam amin nun. Good morning, ma'am. Mami Gayam. Ay, what is good in the morning? Kasta pala ang tisungbat mo idimistra ka. Aging ga itataritype kan, kasta pala ang. Kape, mami. Kaya ti kape? A coffee without sugar, with creamer. Mabit lang, mami. Dyan tinapay ko without sugar. Ay, pangalaan mi nga itikas di at tinapay. Ti breakfast ko, ham. Awan asin na. Ha? Frederick! Ti lunch ko, pork sinigang. Awan taba na. Fred! Umay ka man
Mabit lang, mami, ha? Stop talking. Ayabak pa ni Frederick. Taiso ti pangibagaan nyo kadagita. Wait lang. Hello. Mami, kumusta kayo ditan? Mayat mat basit. Ay na, ano sa nyo ti sila Judita, tatalaga abas si Tibalay da Frederick. Agab-abang dalang amin ka. Awan gayam, pakpakanin da kayo mula iti ustaw. Awon ibagak di kayat ko akanan. Tada kadakwa da jay ATM ko. Kayat nyo asawan. Isuda ti mangir-irwar iti pensyon nyo. Bye-bye amon, anak ko. Ay kat ipusandan Ay basta ipaay dalagit di amin akayat ko. No problem kanyak, anak ko. Sa bagay. Di ka madanagan, anak ko. Taas asikas wandak may tanayin bahag. Nabaam, dagito'y bado. Wan, mami. Jak kayat nga iwashing mo dagita. Galgalam. Wan, mami. Jak kayat na paglalaukam ti panaglabam. Wan, mami. Amok. Kan jay meriendak. Naskan na may saganam before 10 a.m. Kasanungay no, limampas iti 10 a.m., mami. No. 5 minutes before 10, naska na nakasaganan. Anya? Tikayat ko ang merienda. Kasabake, kan pansit kanton. Aglabaak pa nga rod, mami. I know. Ang trabaho kan, Susan. Tani, past 9 a.m. Partakak, mami. Before 10 a.m., agdan dita sangwanan di meriendayo. Hello, bakit? Frederick, agawid kan. Itamot laang. Madamapay lang ti trabaho, pagawidan na kon. Apay aya? Ay, nabanbanog ako nagtrabaho dito balay. Anya? Aglabalang mo ti aramidam dita? Anya aglaba? Di na paparamid ni mamim. Awanan ti oras ko text kan makinchat ka nagiti gagayam ko. Diyak pa yun masangot ang bigos. Isumot lagayam nga agat sukakan. Isublimo ni mamim. Ay, nabakit. Ano sam ka di? Kastala ti biyag. Amo, iso ti mang bibiyag ka na tayo. No awan jay ATM na. Mabisinan tayo. Wan ang nagregat nga si kaswan ni mamim. Ay na, anusam ko nakmet. Kastala ti biyag. Kumusta ni Mami J. Balay da Frederick? Mayat ka numal. Ay, nasaya at ano kasta? Agkat katawa nga rod amang istorya kanyak. Nga ado ka no ti trabaho asaan nga amo, di manugang na. Aya. Isursuro na ka no. Kasanumat ngamin ni Susan, di na pa'y tulungan ni Frederick. Angam itataadan ni Mami ijay balayda. Anusan asursuruan ni Mami kadagiti trabaho adi na amaw. Susan! Apay, mami. Numay ka ditoy. Yes, ma'am. Ay, mami gayam. Kita Dato'y linabaam. Sana na'y katirugit na. Ha? Saan aya? Kita na'y, day tatirugit na. Mancha dayta, mami. Ay, ulit alabaan. Inton maminsanan, Itan. As in, itan? Wan. Anya itaya. Sabadon sa. Awan. Domingo inton bigat. Usarak amakimi sa dayta. Isuanas ka nalaba amitan. Anya? Kan galgalam anaimbag. Ay, sayang tisabaon. Laglagi pam No pakibagayam ti katugangam. Naurnos to ti pagtaengan. Ante, ada ka gamit ti balay da in San Frederick? Awan. Umunag ka. Hanapan na grocery. Imbag man naman ano sa niya tagyan dito balay da insan ko? Ay, katuwa na. Mala, agtugaw ka. Maanusak at anak kumatida. Ante, mabaling ngagsyat kami ka ni insan. Ita? Nung sumangkod na to na. Ay, sana mabalain.
Jak kayat nga ginom ni Frederick. Nanti mat. Ay, talaga nga istrikto Apay nga ide, kat agsasyat kami mo dito'y balay da. Idi dayta. Ha? Agam aging gay ti addak dito'y balayda. Saan ang mabalay nga ginom kayo iti arak? Aginggat ka anong agyan kayo dito, antay? Aking ga, iti igam da jay ATM card ko. Adda ka may, mamay. Ay, nasayaat mo, tay may binisita, anak ko. May kayo matgayam. Kunak na itulod ko ni mami, di balayo, manang. Nay, abay ko mga ayawid nak nga, Frederick. Ada imbagak ayawid nak. Kunak no kayat yun ti agawid di balay da manang. No. I don't like. Kaya't kau dito balayaw, anak ka. Apay, nauma kayon kanyak, Frederick. Saan? No kasta. Dito'y kayon nga agyan, mamay. Forever, dito'y nan? Ni mami ate pagdamagan tayo. Anya mami. Forever ka nun nga agyan ka dito'y. Ay katuhan Aging gait agkabawa ko. Dito yakon. Apil taman nga ron, mamay. Apil! Walter, anak. Ayan nga, itay kunak nga igatang ko iti buryas. Awanan na nanang. Inggatang ko iti kabarbaro at touchscreen a cellphone ka. Anya, cellphone man. Kasta lang tibiyag. Makiuswak mo Ay, anyan. Cellphone manan. Kawin Nagpintas to ba ito'y cellphone ko akabarbaraw? Gimatang ka iti sidaan na balbaluna. Saan nga rod nanang? Pagplitiklat nat da. Kano nagnina mo ngamin to cellphone? Ay, nanang, mabisi na kaon. Anyat sidaan tayaw? Tinapa. Kan kamatay nga dabugong na. Ayos! Hindi mga nain! Ayos day taas sidaan! Break time tayo gaya man, Alma. Kawamat. Agkapay tayo Ay, una. Ay, ikan naman nga rod iti kape, Alma. Awan na balon ko akapi kahit. Ha? Ay, kawan na. Kukuha mo tumay sa akape. Ay, agyaman nak Ken dumawatak iti tinapay mo Awan na. Awan barikot. Ayos! Ay, kukwak amin ng tinapay mo, Alma. Mabisi na kahit. Sige Sige. Kukuha mo din na tinapay ko. Wow! Nagpintasin dita cellphone mo, Walter. Kabarbaraw, panchaw. Nangina day tawi. Ni, imbagman. Sakit kita amat ni, lalakaan lang ti cellphone ko. Ay na. Jakaya agaramat iti kasta, tanalaka madadaal. Dipindi mo at agaramat. Ay, saan man? Awan servida kita. Lalakaan da kita cellphone. So kastati ko nam. Ni, pangal daw magayaman. Tay manganan. Ay, kaya wala. Intayon. Nandeng, hintay aglansyan. Ala, intay nga roda, tanay. Mabisi na kaon. Miss, duwaman arais kang pinapaitan? Okay. Miss, uray siya ka. Kastamat lang ti order ko. Okay. Siyak mate. Duwa ngayon na po, kan dumawatak iti sabaw. Ha? Awan si tayo, sir? Awan, miss. O sige, urayan nyo biit ti order yun. O sige, Walter. Mga alakalatan dito'y sidak. Adumat. Ay, agyaman na ka. Ay, mga lakamat dito si Taka. Dito ni. Ay, uy. Ayos. Mangantay nga roda. Anya, kasta tinaramid ni Walter? Ay, una yon. Dilang baeng. Shh! Mangag na ka. Ay, uray man numangag na. Anya ko Naglay pasikat. Ipasikat na dagiti gatgatangan na gamit na. Ngam, di mo't makagatang iti kanan na. Kasi simurot amapan mangan iti restaurant. Ngam, inapuy hilaang ti in-order na. Ay, uwan nga rod ka no.
Inapoy lakan sabaw ti inorder na. Iso syempre, injaya dananding kan pancho dagiti si Danda. Tanarigat mo't ang adda si Dada, idinto ta isukat sa bawlaan. Nagpuskol at talaga ti rupa na. Shh, tangiwat mo. Kanayo na gumatang iti gamit na, sana ipasikat. Di mat gumatang iti kanan na. Dulita, sa nga pulong man, pagpliti. Anya, Alan awan baryak. ikanak iti baintem, tasukatak iti sinsilyo. Awan nga rod. Anya, Alakit din. Yag mong tibayin tim, time na ko. Anang, apay akastoy lati si Daon ngay. Ugot mo ti kamutay. Ay katkastal ati biyaga. Awan nga rod maigatang iti karnay. Diag sidatan iti ugot ti kamutay. Karni kumamot At dayantan mo nga igatang ko iti karnay. Anyamot tay. Ugot lati kamuti mo ti si Daon. Ay salbag ka. Di ka man nagpili-pilay. Tawan mo't itad mo nga igatang ko iti karnay. Sigay mga ka. Ngam no di mo kayat di sanlaan. Ha? Mangup opisina ka ngagpaysaw. Ngam awan mo't maitad mo nga igatang ko iti naimas asidam. Day tala pa nagpasikat mo ti agadaw. Nala mga anak ko. Ano sa kung ti ugot ti kamutay. Ni, adda laptop mo Walter. Imbag man? Oo na. Kita, nagpintas niya. Manungay ti pananggatang mo iti dayta. Naglaka. 20 kila dayta. Nagpintas niya. Kustaya. Ay, lunch break gaya man. Ay. Alma, ada balon mau. Una, nagbalo na. Ay, adon sa hamot ti balon mo ta makipangana langan. Ando ti balon ko asida, ngambasitin na po ikaw. Ika gumatang itiin na po mo. Ay, awan mo igatang ko. Si kamat, sa nga pulo laang mo. Awan nga road. Anya, nakagatang ka iti sagto 20,000 a laptop mo. Ngamawan igatang mo itiin na pa, asag sa nga pulo laang. Awan nga road. Ay na, Walter. Una tabuksit mo, sakbay ti panagpasikat mo. Ha? Makagatang ka mangagpaiso iti gamit mo. Samoy paspasikat kada kami. Ngam di ka makagatang iti kanam. Awan nga rod nagbati a kwarta mo. Umuta nga mga rod iti sa gasot mo. Taigatang ko iti kanak. Ay na, Walter. Namin anon ngay mutang kakanyak. 20, 50 sa nga gasot. Ngam di ka malagbaya doon. No kwenta ak tinututang mo kanyak kali magasot aminan. Ay, hindi mo matsingsingirinan. Tawan pagbayad ka, oh. Ay, excuse me, Walter. Bayadam ti utang mo kanyak. Agsuswildo ka man. Ilimos mo laka di kanya ka, oh. Ay, sana mabalin. Ipadidak ko iti swildom. Naglaing ka ngagpasikat. Nga magdadawat ka mo, titi ka na. Nanding, di mo pampansin ni Walter Ang mga no sumurot ka datang aglans. Wan, Pancho. Okay. Oh, ingkay ka di mga dawain. Nandeng, Pancho. Wan, ngam, ijay lang turo-turo, pare. Mala, intay nga rodan. Ha? Wow! Walter! Ayos nagatuday tayo in order mo akanam. Mabsog ka iti husto no kasta. Mabisina ka, men. Ay na, mabisina ka talaga. Makanday na. Gusto lang kanyak da ito May sangain na to Kan may sa order asi daon. 80 pesos lang. Ay, uray siya kamat ata. Iso lang ti budget ko. Manteng, bayadam man pa dito in order ko. Ay na. Bayadam mo, bayadak tukin ka. Sige, wan. Nagyaman na ka. Nanang, inakaw. Diyak kaya ti maladaw. Isupay nga kiskisay da iti sweldok ti ladaw ka. Ay katun Adamanin ka barbaro a sapatos mo, Walter. Una nanang. Siyak ti kang inginaan ti sapatos na iti opisina may. Kahit manungay ti pinanggatang mo dita sapatos mo. Ay, basta nangina nanang. Ay, nagbalon ka? O malinutoy abalunag. Anya nga iti mailutaw. Awan mo't ginatang mo nga ilutaw. Ay, No agsweldo ka nga main, Walter. Gumatang kan iti sidaan abalbalunan. inggatang ko nga rodan iti sapatos ko. Daitagat ti kunakan ka.
Tauna ti gumatang kadagiti nagningin agamit mo. Ngam di ka mat gumatang iti sidaan. Ay na, inaki din tani, maladaw ako. Nay, kabarbaro na ita sapatos mo, Walter. Wala. Kita bagay ko niya. Nagpintasan niya. Nanginapay dayta. Aya. Daanan ta sapatos mo, pare. Gumatang ka iti baraw. Hindi naklatultuladan. Pasig nagngingina ti gamit ko. Cellphone, laptop, jacket, sapatos, pantalon, t-shirt. Aya? Awa na. Saan da ka maartapan? Tapasig ang nginginaan ti arwata. Mantan, Alma. Ado da iti sidaag. Inak ag-take out. Awan balon ko. Ay, saanan? Ag-share tan diti balon ko. Kita mo, nagado. Ne, ado mo ti balon niya. Ni, kat si ka ngay, Walter. Adda balon mo? Ay, awan nga rod. Makisira man ti balon niya. Ay, saan Ingkag take out iti kanam. Takanan mi daytoy ka ni Alma. Ay, si kan take out Alma. Tag-share kami ka ni Donna iti balon na. Ha? Awan nga minigatang ko. Uray takabarbaro kan nginginaan mo ta sapatos mo. Ay, uwan nga rod. Iso nga rod nga awan kwartak ita. Ala, Walter. Inkag take out iti kanam. Ngamen, sanda ka nga ikan dito kanon may. Apag isula ang daytoy kada kami. Yan anay tayon Nagpuskol at talaga ti rupam anya, Walter. Awan babain mo. Amom ka de. Kababain ti aramid mo. Nagnini na agpaiso dagiti gamit mo. Ngam awan igatang mo iti kanam. Kastay na kunakon, Walter. Una ti buksit mo. Sakbay ti panagpasikat mo. Ngarud pasikat ka mo ta pasikat. Ngam, agdadawat ka mo iti kanam. Pancho, ni Walter. Umay dito'y ayan ta. Ne. Umay sakit di makilamisaan ka data. Makilamisaan man. Pancho, bumuludak man iti sang gasot mo. Sang gasot? Ibayad ko iti in-order ko. Anya? Sang gasot lang. Bayadak tumulang. Alma, bumuludak man iti 500 mo. Tapag plitik ko ma. Ay, awang kwartak. Alamot tan Awang ngarud kwartak. Ay, ditakan, agawid akon. Duna, intan! Alma, si kalati mabalin ko apagutangan. Ay, ingkag cash advance Sana siyak tireng-rengem, Walter. Anya, awan kwarta, Walter. Inggatang ko iti relok nanang. Ay naanak ka, dumawat ako maiti kwartam, taigatang ko iti bagasta. Awan kwarta ako nanang. Ay, anyan ti ugalay mo, Walter. Pulaws adi ka ng tag iti sweldaw. Nga uray la kumapang kusina. Nga uray la kumaigatang iti bugguang. Igatang ko nga rod iti arwatag. Apasaig ngagkakangina. Kiwana. Ay, Walter, nagalas ti ugalay. Kababain kalaan. Ay, naanak ko agbalbaliw kan, takababain kalaan. Una ti gumatang iti taraon mo. Sakbay dagiti agkakangin agamit mo. Agkakangin ang agpaiso terwatan. Ngam agkirkiraos magtatyan mo. Sana bali Tama eremedyo aklat tamot ti kanag. Jak kanunungan ti kasta nga ramid mo. Agbalbaliw kan, tanakababain kalaan. Nga pa ngay, kastoy latin na sweldo. Nagbasit. Nagado ti na ikisay Walter! Imabot iti pitugas o tinautang mo kanyak. Iso nga yung pakisay kundi ta sweldo. Walter! Ada na urnong nga patagas at anabulod mo kanyak. Impakisay kun iti sweldo. Walter! Are, 2,000 tinautang mo kanyak. Iso nga impakisay kun iti sweldo, Tadi ka matla mauray ngagbayad. Saan mata mabalin na libre, Hindi ko pa lakat in libre mo. Kasi akmay. Awan pa'y natda sweldo. Manipod ita. Sanda ka na pautangan, wano ilibre iti makan. Agpapada tayong agsusweldo. Iso agumatang kamot iti taraon mo. Tikayat mo ngamin, ilibrida ka. Kita mo ta.
Agkakangina dagiti gamit mo nga ipaspasikat mo kada kami. Ha? Pasikat ka, ngam agkirkiraos matabuksit mo. Agbaliw ka mat nga taitan, Walter. Wah, Ulitak man ang timbagak kan ka idi Una ti buksit mo, sakbay ti panagpasikat mo. Pasikat nga mawamagaya migatang mo iti kanam. Agnakam kamat nga taitan, Walter. ha? Saan kan nga mas asidag kada kami, ha? Gaputa, day talag palpalibre ti amom. Kanuray pagpalibre, saan tayo ngay libre? Adamas wildo na, di gumatang iti kanan na. Wala. Iso nga ita, Walter. Aramidon, tinakunaken ka ni Alma. Unaam ti buksit mo, sakbay, ti panagpasikat mo.